hapon dyan mo. O inay. Ane. I am not a cockfighter. Taon-taon na sa kung nagapamati sa inyong programang Mga Gapnod sa Kinabuhi. Before, I always listen to your program. Stagnant of your life. Before. Taon-taon. Tawag na lang ko og puloy. Just call me Loipu. Diha lang po yun sa may Matina Crossing, Davao City. I'm here in Matina, Crossing, Davao City. Isa lang yun akong pangandoy, Dolanday. You know, Dolanday, my ambition is once in the blue moon. Ang makabatunog kaugalingon akong motor. Yes. Ekstrador lang ko og payong-payong sa kong barkada nga si Ricardo. Wow. Ooh. I'm a Exodor, my friends, Ricardo. May na lang natin pampalit og gas o bugas. Yes, I buy it. Yes. Wow. Gas, rice, and etc. Lisod man nagkahimtangapan malipayon lang gihapon. My situation is very hard. Andinol bitaw. Natupad ang akong pangandoy. My ambition is true. Bisan og second hand lang ang akong motor apan nagkapahimog og ako ang kaugalingong payong-payong. Yes, my motor is second hand, but I buy umbrella sidecar. Sidecar umbrella. Nabaylo ang sitwasyon karon si Ricardo na ang naga-extra sa ako ang. And to tell you honestly, I will exchange gift. Ooh. Pero kanilang amigo man nato, di man nato ikadaw. Ako po siyang ginapa-extra. Yes, you know, friendship never die. Yes, I supposed to be. Yes, that's true. Naigugma ko kay Emma. I love Emma. Ooh. Apan, murag wa man ko niya gimahal. Wow. You know, Emma is. I love Emma, but Emma doesn't love me. Oh. Aba na ning kamot ko. Pinagi sa tabang sa kong amigong si Ricardo. But I try until I succeeded because of the help of my friend Ricardo. Ooh. O gini na nagsugod ang Gapnod sa akong kinabuhi. And this is the story of the stagnant of my life. O gini, anay tabubo. And this is what happened. Blakatak.
Pre! Hey! Pre! Loy po! Saan tinansya ko na? Lips. Extra sa kusimong kanon, be. Prima na! Hey, Basta makakalsi! Sus kakalsi, kakals! ito aga na, bro. Ano tagnawagdamang, anak. Saan ba? Extra sa kusimong kanon. Prima na kals na diri. Ikaw extra kay kapoy kaya tukos biliran. Sige, extra kong kunin mo. Toyong! Basta matag, ko na yun. Oy, prima na! Okay na mo ganin mo. Okay, kayo! Pero, Patay ka, ha? sa kondisyon, tabangi ko. Mao lagi dahil na ba? Basta na kay pabor. Basta na ipabor ba? Kaya magpatabang na yun ka. Basta na mo dami. Kabalo ka, patabang ko niyo yung ima baga at paping kay ko na. Tinood ka? Lagi! Balo ka sa kuha nga. At chok kay ko na gusto ko na ko na mauyab ng biyanan na. Balo ka papa na, pulis yung papa na. Isog na ba ito si Kuan? Nung pidyong? Gani, pero mama okay kay mama na, pero papa mo iso kayo. Sige. Maura na yung gusto, palakad ko. At tabagi. Unsa may naibgan mo ng Emma di ay? Balo ka na, nga. Sige na sabi sapay, just itong youth trip. Kadugay na tanaw na at chok naman no, ganon. Unsa may ganahan mo? Siksihan ka siya? Ginahan ba kayo kung mga inana matsubihon ba? Oo. Mo ba? Lagi! Oh, sige, kanaraman di ay. Tabangan lang di ka, pero dapat mo buko suportahan. Kung gamitan ako imong motor, ipagamit mo sa kuha. Kay, for example, magsabay mi. Di ba pwede nga papaktason naman ng babae ni mo. Ibang hambog man ako Lagi, lagi, imuhang motor. Iyon lagi ako. Ami bala ka, tagi bala. Libog na ko ano ba? Pero kilang ako. Ba't? Tabag rin yung kumat kays ba? Lagi. Ako'y balak. Hindi ko kisa ka kanya ba? Nagbagsak ba? Tabagin ko ba? Lagi. Sabi nga tayo, dagay ko yung pizza. Tabagin ko ba? Lagi. Ako'y bala ni mo, basta. Si. Aha. Ano na? Padaro na ako ng motor. Ako si gamit. Ay, padaro na ako daan. Sa mator ako kang Emma karon. Ito na dito, ina nga. Ina Ems. Atsup paping, atsup ka na si Kwansi mo ha. Di man pwede nga. Motor lang ko dito niya. Manto ko dito niya. Unsa naman ko. Igor ako manto niya. Kanang buwak di ka baligyan ni Mano. Ay, Dog. Ay, baligyan akong duranta santan pili lang. Busas. Oh, kanang palit na oh. Ako, kanang duranta, kanang bagong ibig sa kihi. Wow. Ayaw na duranta nung samang ka nga. Sa maday? Kasugto na. Sa maday? Kanang rosas palita. Sige. Rosas. Di mo gusto. Alas. Ay, ayaw mo. Kanang M-O-R. tinanggat mo. Sino na? Rosas na. Tanong, kaya sa kanusina na nung. Adyan na gutangan niya, kaya walang pakihalin. Respeto ka diya, wad mo yung balitan eh. Oh, baby. Oh, sa, dalong ko ni siya karon niya. Dalan, no? Ako nga, chupaping. Ina nga tayo ginas ko gikan from the bottom of my heart. Lagi, ako'y bahala. Ina nga gikan na kang atong amigo nga si Roderick. Naghihatag ni sa kuha. Tumama. Sige. Sige. Ah, pandaran na ang motor ni mo, ha? Sige, padala. Saming. Di man yung masikaran. Bira man yung Sa sibot man lang. Sa magkasisi na lang. Bira na ba? Ano na ko? Was ist los mit dir, mein Schatz? Aha. Geht es immer nur bergab? Aha. Geht nur das, was du verstehst? Aha. Bist
Love and do it, didn't show. La la la. Isa mo mga tagbutay. Dugay ba kayo makuha? Uy! Isa mo ni? Asaw na kayo? Nalampas man to. Uy! Uy! Ricardo! Ay! Ems! Naman lagi ka. Bago nagpag-motor ka ron, ah. Lagi ulaw sa taan. Flowers na si mo. Uy! Salamat! Dali, sa. Oh. Basta gusto kanina mo juice, tubig, or kape, or soft drink. Diyos na siguro kay lain mo ng kape mo tag nagikuha na sa bagay. Marami ka po naglamay ka po. Ano naman kasi may... Okay, ba yung namatay di sa mga, ha? Patay na patay mag-iusin mo ha. Ay, ano, ikaw ba? Wow. Mansa naman to. Sa dahin. Si Tindog diha kayo ba? Naibuntis. Naman yung mong papa dahil. Sa mangga. No, may adlaw naman nung bisita lang ko kang ano. Unsay na kamayo sa adlaw? Nung naday ko Okay na. junior lapad nung sa'yo mo nung ulo. Kani 69. Ginagawa na. Junior Lapad 69. Ano, ikaw na pala na doon. Kung surrender ka, isugon ba niya akong anak? Ha? Okay lang na sa kuha nung kaya ko na. Kaya kayo na ko na nung. Kaya mo? Oo, sige, tumati ka na. Pag wala, Wow. pag wala ka, ikaw kay kaya, dito rin mo sa kwartong istorya na, ikaw kay kaya, panting ka puti, wara-wara na, ha? Okay lang. Okay lang. Wow. Ano, sa ulis ka pa, uy? Sa'yo na po kina mag-inom. Ay, mama. Uy, Ay, te, may adlaw, te. ma. Kasi nakamayo sa adlaw. Uy, ikaw man dyan na. Lakay. Te, kanang namukoy amiga nga trabaho kasino, pagkitalan, te kagkuhan, te. Kanang mga brahang gamit. Kung kailangan kay Kuana. Pangtungit, di ba, diba? Kailangan ko pangtungit. Pag-o pa kayo na, te, isa ka gamit. Teo. Abibi. Wow. Kailangan ka na, te. Kailangan yung kaya Kuana eh. Kailangan ko ano ba? Wow. Ems. Si Dres ako, cards ha? Sige, te. Pag nagaroon ni mama. Ina, puto di tagaan o kwan. Sige lang, good. Maro man ay gusto siya mong inahan. Naibog nung kukusin mo nga, good. Ems. Sure ka? Kasi nagkamali lang ka. Wala ko nagkamali. Ems, ikaw lagi. Paminawad ako kasing-kasing mo. Pero mura mo din na-edit ko rin I-translate na ko ha. Emma. Lalahi pa na akong dalawanggan. Oo. Mura magbarado. Wala siyang bako ko eh. Ninood ka. Wow. Wala lagi. Sa susunod na lang, inagbalik ni mo. Magawa ni mo. Sure ka, pagbalik na ako. Suto na ko ni mo. Ako ang tubag, unsang yun. Hindi man pwede karon. Pareho rin mo tubag. Ugma o karon. Chick boy, today ka no? Dili man. Dili, iwan mo kanyang mga kuhan. Makahulat man ko. Mayo. Sa pagbalik na ko ha. Sa susunod na lang, nagbalik ni mo. Sure na jud na. Sure. Sige, mali na ko ha. Sige, amping. Salamat kay simong time. Okay lang.
Wow, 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 wow. O, gila. Pre, gamay na lang yun. Wah. Gamay na lang yun, pre. Pagbalik na ko, pre, okay na na, pre. Sugot na yun, pre. Pre, gamay. Mga unta, kagamay na kayo. Ang mga unta? Mga unta sa kwan, kanang bulka. Wapo ito kayo, paggawa na to, siga na kita. Kabaw mo na, pre. Nanggaw sa sakitan na, pre. Libre si Lupin dito. Tara. Sige, tara. Salamat ako ni mo. Prepa Pips kay Kwan ba? Atsup kayo kanan niya. Ibukuki pala ka alangon. Pakanas ako para mastorya ko si may tabo. Ay, Naaya po daan eh. Di ko na pakanon. Tara na, pakanan ko. Tara! Y tú, dime lo que bailas. Sumpa na ko pa rin. Salamat po daw. Ikaw busog kay kako busog pugas pagigugma ng Kwan, Ima. Sumini chika niya. Sige, na-istoryahin ako. Gamay na lang Ay, ako. mama! Balik na ako. Fights na gidaw kayo. Kaya may nalayo, Bear! Salamat daw kayo sa roses niya. Pugi daw kayo mong motor daw. Nabalo ka na ako yung gusto, anak. Ako yung gusto, anak. Asa mo ito yung mo nga Diba, Peps? naka-sticker nga Emma, I love you. Ibutang na to sa Madgad para siguradong I love you. Ako pa ang ipabuhat ng tunton. Ipataod na to para pagbalik na ko, mabasa niya sa... Sige. Liman mo na gibutang sa Madgad yung pangalan, Emma, I love you. Sa mo dito ka, I love you to sa imo nga si Emma. Mga pa, Maulaw lang po doon sa imo nga, preki. pansin bitaw na ako na bitaw. Pansin mo Maulaw na ba? lang sa mga Luis po kay kanang kabalo, makaulaw na na si Emma, di man na siya gusto nga naglaing. Papat. Mo na iya ha, may ginang pagdiskarte, ikaw maning kamot. Suman. Ako na. Ipataod Pataod ako na. Patay mo ipalit. Ako di rin, sa mga kadra, kanina puti ni nga stop to, iba. Uy. Sigbin ni nito iro, sigbin ni ha? Wow. Bugim lagi na lagi. Buwan ni Kisabay di ma-chop alabe. Eh, kabalo ka dili lang stop tayo mo yan. Kag, Saman. tangig chocolate. Oh, sabay. Nana ni Direk, chocolate dire. Ha? Tablahan, ha? Ano rin yan chocolate ni mo. Ha? Dahil tabla na cloud dire, gagdagan kayo ni. Kana Small Big Bang na pa dyan, Small Big Bang. Ah, sama na ni Mabe. Ha? Napagay ko no? Gang. Chocolate. Kanang gang bago di ba? Ano na tayo, bago na, ha? Wapo ni. Sama. Sabi ni ko kanang teacher, kanang siya na, kanang ano, parang kwan ba? Kanang boy suka. Wow. Laing na po na yung cornix. Makawala man ni siya, kanang lood. Ang lood yun ka. Kao na kaning teacher Kaling yan. bulwang buda yun. Ako'y bahala ni pre. Malipay ko ito pre. Basta ang yun ni Ima pre. Pagbalik daw. Oo na gini ito ba pre. Mama! Mauna. Galing. Galing. Agay ko siya man naman kong aping. Kita eh. Alangan nga na, lipay lang ko at salamat yung kayo. Pero, Pips. saan man na be? Bubiyahe na po ka na. Sa may akong kargahan na yung mga staff to. Ipakita pa na tutulog. Ana dito, ing na nga diri nagikasakwa na, kita ka, igastuhan ko na. 150 ako pabuhat ing na. Ing nala. Wow. Asa ba kayo may mayo, ano ako sa bike ko, niya pag kumansulod ko. Ayaw sa paguna-una. Sige. Maguna-una magugabre. Masuhong ba? Kabalo ba kag masuhong lisod na kaya din. Nanon kasugto na. Sige. Sa hago na to. Ayaw. Sige, ikaw sa nito, ha? Ako dala ng mga stop toy, chocolate o karang patao mo Madgad. Ako sa'y dala na. Ha? Sige. Dahil kay para kay, naglibong na ko, saya ko yung isulti yan eh. Sige na, ako ni bahala lagyan. Ay kagula na. Wow. Okay? Sige. Basta ha, ambi na imong mga stop toy. Napanay pagkapin na tulog ka roses, ha? Ako
Ako na bahala ni Pre, siguran oo na gito. Pre, bilipas ka, bilipas lagi ako sa matahanan ba? Ako pa. Ayo. Ayo. Ay, kadali lang. Abrihan ako bataan niya. Ay, Ay, tay, biti. Cards, Chocolate. salamat Cards. Ganun lang ha, Emma. Nas ka-cards rin, Emma. Ma! Uy! Tayo din! Sige, magdulas ako Candy Crush 3 ha, Cards. Ay, sige, tay. Ay, chocolate tay para sa imo ha. Oh, Gala ni, uy, madaot na po itong ipon, ana. wow. Ikaw gusto asa ni mo i-share na kung may problema na sa konya. At staff toy day para sa imo ha. Alay, sweet kay kakantar do. Ganahan ka. Ganahan ka? Gawas ra ko kadali. Hindi naman. At tanawa ng mudguard sa kong motor. Oh. I love you, Emma. Hala, uy! At ikaw, kani ba? Naglibog ako sa isulti sa imo ha ba? Ems, kita lang ako, Ems, akong tinuod na pagmahal sa imo ha. Maski pag buliton ko nag-Emma nga pangalan na akong motor para lang sa imo, Ems. Basta ipakita na ginakong gimahal tika. Ooh. Ems, I love you kay kunimo. Unsa na may tubag nimo? Akong tubag, Rick. Dako kayong oo. Kapital O. Oo. Tinuod ka. Oh, lagi. Pag-aksa ko, may. Thank you, guys. Yes. Nasa ka ka? Sa pakit ko ba? Oh, sige nga. Ako'y labot. Ako'y labot kung... Woo! Woo! Saba, uy. Sitting here eating my heart out, waiting for some lovers to come. Dialed out 1,000 numbers lately, almost hang the phone off the wall. Looking for some hot stuff, baby, this evening. I need some hot stuff, baby, tonight. I want some hot stuff. Pre, Peps! Basta naman. Sapot na si Ima tong gabi una, pre. Unsa? Pero ginawat pa kanyang... Ang ginawat ko niya, pero lakaw po ko na yun. Away sila siya mama, sapot tali. Skawan eh, pero okay maka. Ay, ginan ako itong agikan sa imo, kabalo na siya. Bitaw? Oh, balikan na ako to. Okay, kaya